tanang mga loved ones ni Lola Siril. Itang tanan nihimo sa pag-anhi aron pag dasig na bisan sa atong presensya makahatag kusog sa tanang mga anak pamilya nga nabili ni Lola Siril. Apan ang tulong sa Ginoo nagaingon ug miingon si Jesus kanila, ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Mismo ang atong Ginoong Hesus ingon nga ayaw kamo kaguol. Nagkalain-laing mang hinungdan nga ang tawo maguol, ilabi na sa ingon ani nga sitwasyon. Walay tawo nga dili maguol pag biyaan ta sa atong mahal sa kinabuhi. Ug nganong maguol ta tungod kay ayha pa man nato ma-realize unsa ka importante ang tawo nga bibiya kanato. Unsa ang mga maayong butang nga iyang gibuhat kanato. Ug ang nakapag-uol pagyod taliwala sa iyang pagkamaayo atong na-realize nga wala nato nasuklian. Nay gitawag pa nga ulahin ang tanan. Kanang ingon bitaw nila nga kanang paghatag og bulak mas maayo pag gibunta to gihatag to nga buhi pa. Niya moingon ang uban magdala tag bulak awa nay pulos kay di naman makakita si Lola Siril. Pero sige lang. Si Jesus mismo miingon ayaw kamo kaguol. Sa pagtuon igsuon sa mga eksperto sa atong lawas. Pag ang tao kuno sige kaguol adunay dili maayo nga mahitabo sa atong lawas. Kinsay nakahinumdum sa atoa katong advertise ni Dolphy. Ingon pa niya nga kanabang laughter is the best medicine. Kay ang kaguol sa atong lawas, sa atong mga cells, iyang luyahon ang atong mga cells tungod sa kaguol. Ug mo'y hinungdan pag maluya ang atong mga cells, dali ra kaayo makasulod ang mga kagaw nga moresulta og balatian. Ug dili nato masabtan nganong si Jesus mingon ayaw kamo kaguol. Nga bisan tuod nasayod si Jesus nga ang tao natural man nga maguol. Dili ta matawag nga tao kung di ta maguol. Apan ang pagpalabig kaguol maoy buti pasabot sa Ginoo nga dili maayo. Ug tugutan nato nga ang pulong sa Ginoo karon muhimo pag comfort, muhimo paglig-on, muhimo pagdasig kanato. Kay naay rason nganong si Jesus nag-ingon nga dili ta maguol. Dili lang panahon sa kamatayon. Bisan sa panahon nga mag-atubang tag problema, problema sa kwarta, problema sa relasyon, mag-away ang banag asawa, ginikanan anak,